ginagawa mo? Size ko ba? Hindi mo na kayo. Lawas na ako na kayo. 1. Hindi na makayo ba? Dahil na kayo, liso-lisuan. Kita eh. Agay! Asa man to si Chloe? Uy! Asa man itong bataan to kay lakaw mi? Agan ba kayo yung bataan ni? Huwag na lang ko exercise, wag na ko siya nakita. Oy, asa ka uy? Asa ka ba? Uy, ganyan na ako nangita ni mo, nagunsa ka dira. Agay! Nagtago-tago pa yun mo, nagdili makitaan oh. Nagunsa ka? Man, Sige, buhat ni mo dira. Ha? wala mong good man. Dula naman good man. Sige, mong gikuan, nagtago-taguan dira. Agay! Wala man? Wala? Wala? Wala. Sure ba? Lagi. Be, palantaw si mong bag, be. Sige, mong taguan dira. Agay! Mapriso ka! Wala. O, di ba mawala? Yeah. Ni mo? Be, palantaw si mong likod, be. Wala man? Be, palantaw, be. Palantaw ba? Oh, sama na si Montel. Wala man? Be? Agoy, gatas kin nga bata, yun. Agay! Sus, Mapriso ka! ano mo ba nga masiglan lan og gatas ba? Mutago, daghan kay pangbuhaton ba? Mutago, di mo kuyog. Kay maghiglan lan anang gatas, ha? Karon na pud ka dira, naglanlan na pud ka. Ha? Abi mo nakamulanlan ha. Mura gyud pud imong trabaho? Bantog na kay atong gatas mga wala na. Kay imo gipanlanlan. Oh. Sige kini nga bata. Dito nang bugan nimo karon bata ka ba? Ikaw ba?